Welcome back na sa mga igala sa akong channel. Karon niya punta diri sa ako ang garden. Niya magbisbis unta ko niya kay niulan man gabi O di na ko madayon og bisbis kay niulan basa pa ang ano. Ha? Basa pa. So maayo kayo kay niulan dili na ta makabisbis. Mao ni ang naasa kaang gisulayan pud nako mga igala kining pipino kay permero pa man ako gini og garden og ginani nga isulod sa kaang. Gisulayan ako siya sulod sa kaang o himsog kayo siya. Yan napog ko'y mga gisuway nga wala pud nako gisulod sa kaang. Mao ni ang mga gipangsulod sa kaang mga himsog kayo. Ato makita nga kining gisulod nako sa kaang ang gigamit nako ani nga yuta kay garden soil man. So ang resulta niya himsog kayo. Kung nagsuway pug ko wala gisulod sa kaang. Kani siya. Bale ang gibuhat nako ani, gibangagan nako ang yuta og mga isa ka dangaw. Ang kalawom niya gidako lang nako ang kuan bangag niya diha. Ang lingin mao dayon niya akong tanom nga pipino. Balidungan ra ni sila kining pipino kini siya og kini dungan ra na sila og tanom. Pero atong makita nga kini siya medyo himsog siya pero gamay pa. Pero ang kini himsog siya niya nanay mga gaway ni hawid na. Ni ang nanapugani sanga Unindot ang iyang resulta diri sa kaang. Kini mao ni ang naa sa yuta gid mismo. Na. Kini siya gibangagan gyapon ako, nya gibutangan ako og garden soil. Butangan ako siya garden soil ayha dayon ang ayha na ako gitanom nya gitabunan ako yuta. So ang isa ni ang kining isa ini ni cute gamay pa. Pero ang kining mga nasa kaang na himsog kayo. Himsog kayo. Pagkahimsog kayo mga higala. Kini po dire sa pikas. Pipino gyapon kini manas kaang himsog gayo. Ani ni hawi dapod siya. Kini ni hawi dapod. Mara to mga igala. Sunod dapod pohon. Sunod nga video kita-kita na pud ta. Daghang salamat sa paglantaw.